Daan ko pa lagi. Bantog na ni mahong tae. Kol, asa ka kol? Asa ka kol? Yung ka lang nagkakol, basig matagag ka ras pang kol. May pangitaan ni mama kol. Awa o, danghat ka kol. Resulta. Diya lang ka kay nakoy apiton diri diya lang ka. Ikaw good kol, matagag ka ras, buak na nga mga kol. Di ni maayo. Katong naong nga, kasaligan. Maunsa bro ito rito. Nayate na. Kami rabanduhan nagkuyog. Ako'y mawanan na bala mo sa. Indan kita. Uy. Daan ko pa lagi. Bantog na ni mahong tae. Nanti ka nga dito lang ka kay bang ko diri. Maputol na uno. Katiwas. Bulabuga ni mo oy. Di na ko oy, adto na lang ko. Tae ang cool oy. Lisbo. Yati bantog na di pakuyog. Ging tae nyawa. Ingon di ka ay lagkuyog. Uban ginako. Alibag ramang gud ko. Nya cool. Nangilo ka cool. Wala. Nakalimut man ko kay naamang ka. Cool una cool. Sigmawa na sa dunya ka. Libang raman di ay. Ay sa cool. Ngano man? Galain man gud akong tiyan cool. Kalibangon sig ko ba tungod sa kabahos mong tae na galain akong naong di madra. Sakas utok asa kanim gawas ro ilong pa oroy. Pabuta lang ko cool kadiyot raman 1 minute. Igor ako na itagak kong tae ko. Pabuta ko kula. Sige. Paabot lang ko diri. Ayaw pagdugay ha. Sigato na sig malibang ko. May talent sige oy. Yara kay bawo be. Relax sa tagamay. Ay, kasakit. Dugay ning bataa oy, niingon man tug 1 minutes. Dugay man gayo. Unsa ka tong karaho dito ay? Ako susihon eh. Wa man di ka malibang. Cool. Lami naman gud kayo. Na mapugnan. Unsa din mong gitan-aw diha? Anong mo gagangbang cool. Lami kayo. Pag-awal ko na eh. Unsay gambang? Gagangbang ba? Gagangbang ko lang tanawon to. Gangbangon ng buhay. Nauwar ko.